Good morning, God is good. Hello world, bukid. Welcome back again sa kamay na channel, mga kabukid, and welcome in your eyes. Ako si Tita Chong, dinhi sa I Love Bukid. Kung kinsa pong wala pa nakasubscribe sa akong channel, please subscribe and hit the notification bell for more update. Para po mo ma-update sa kamay na channel, mga kabukid, aron na apoy nananaw. O karon ni ako dinhi sa sagingan, ni ako dinhi sa sagingan, naglingkod ko. Look at that, nagamit ko ani kay karon nung kung panahon na kuan kanang init pero hangin unya pagkatagtaod mo ulan dayon, so pulba kayo ang magsipunta. Ug karon ang akong vlog, wala pa dai, sharing time. Ug karon ang akong vlog parte sa nangutana, naay nangutana nga nganong nag-vlog man ka, anong nag-vlog man ka nga wala man kay angay mo istorya nya dayon, basta ana yang kuan wala man kay angay mo istorya. So ang akong tubagon ta ka, tubagon ta ka Kamegs, no, hello Kamegs, hello kabukid, tubagon ta ka nga ako nag-vlog ko out of my curiosity, no, ako lang hilig tingali og ako lang gusto og sa ako lang nahunahunaan diretsyo, no. Og katumanggong ni aging pandemic wala namang gutay lain nga mabuhat og naamang ko'y mga protocol, so dili ta kalakaw. So ako nakahuna ko kay sige man lang ko kit sa akong cellphone katong time katong pandemic. So mag-vlog, nagunahuna ko nga mag-testing ko nga mag-vlog. Dili nga magkit-kit sa cellphone nga akong gikit-kit nga akong gikaon. Sige ko o kita-kit sa akong cellphone. Nga sige lang kong pananaw mga YouTube, mga Facebook, mga unsa na lang din na naaara ang akong dagway kasagaran sa nagkatubang sa akong phone. Tabi na ko wala na mga buhat sa panimalay o sa akong mga tanom. Og gitistingan ako nga kanang mag-vlog. Unya before ko nag-vlog nananghid ko sa akong anak og syempre akong husband. So, ang akong anak gusto siya nga ang akong i-vlog is magmukbang ko. Hala, dili man ko kaagwantaan ng magkaon. Oy, unya usa pa gastos baya nang magmukbang kay magpalit kag mga unsa diha kanang kinahanglan jud nga lami ang pagkaon nga imong i-luto, imong i-share this sa tubangan kay aron pud ang aron boya pud ang magtan-aw maglaway-laway, di ba? Ingana bi nang magmukbang. Unya dayon, so ingko nga magtesting lang ko nga mag-upload ato bitang mga karaan nga mga picture, mga video o unya so sad gyud kaayo mga kabukid kay ang primero gyud nako nga subscriber is tulora ang duha nako ka anak. O syempre akong husband maura jud na sige padayon lang jud gihapon ko kay wala man ko'y mabuhat unya ako namang nasugdan unya labi na lahi akong personality kay kung ako gyud nang masugdan na ayaw gyud kog undangi kung dili gyud ko magganahan na gyud ko di ko ay gyud kog undangi kung hangtod nga kanang mapuraan gyud ko ing ana ang akong personality unya hilig po ko nga kana bitang trying hard tingali ko or unsa kanang gusto na ko nga testingan gyud ng mga unsa di ang akong gusto nga buhaton unya dayon unya portiha gyud nako intawon nga kanang agay unsa man nga naamay gapamaak oy unsa man oy naamay gapamaak nga niya mangguko din sa ibabaw ani o din sa abay aning sagingan na ay mga lamigas unya dahil mo man to nagay ko ay katubit ang akong subscriber nga tulo lang jud ka buok nya pagkadugayan na anay nag-subscribe halipay nako oy kay kanang
at least nga naa ay nananaw sa ako unya. Gamay ra to kog subscriber pero daghan daghan kog views. Ang akong views niabot na kay mga 80,000 plus pero gamay ra ni subscribe. Pero at least bahalag wala mo nag-subscribe, at least nananaw na ay nitan-aw, di ba? Dili ra kaayo mo ra og kanang dili ra kaayo mo rag sad nga naayo nananaw sa akong mga videos. Unya dayon, unya kanang karon dayon tuloy-tuloy na ganahanam lang po ko nga kanang mag-vlog. Uy, kay labi na karon nga nagulat-ulat ko sa naay mga trabaho din sa daruhan na lang alang unsa may akong buhaton. Uy, di man sad ko ingon noon kanang magbasok-basok, mangibot og sagbot, pero pagkataod-taod nagulat na dayon ko ana sa mga nagtrabaho, maglantaw-lantaw kay dili man pud pwede nga dili gid sila lantawon kay kanang kung doon na sila mga katuyuan, kung doon na sila gusto nga ipangutana, di na kadyo ka nga kanang magtanaw. Ug ingana lang na mga kamigs, ako dili ko apektado kay kanang nagpasalamat lang po ko nga lahi man gud ko, napasalamat po ko nga basin baga gyud ko og face, pero abi bitan mga tingali ang akong kabaga og face dako gyud nakatabang sa ako kay agay di man ko maulaw, pero ganahan ako hinuon karon kanang ganahan ko nga kanang magatubang lang aning sa cellphone, magatubang lang aning cellphone kay kanang murag dili gyud kaayo ingon nga maulaw ko kay ay ra man ako i-upload. Pero ako pong personality dili po ko ingon nga kana bitawng maayo kay ko mo istorya sa atubangan sa mga tao, dili mura kog matuk-an og magatubang sa mga tao nga kana bitawng kanang mag-atubang nga mo istorya na mura gyud ko anak matukan kay kanang di na ko kay balo og unsay sunod na akong istorya ana murag mawala ko sa topic. So ingana lang akong itubag sa imo igsuon nga nangutanang nganong nag-vlog ka nga mauna mo ni gusto lang nako unya kanang hilig lang tingali nako nga mag-istorya sa akong self unya dayon kanang ako dayon i-share mga share ramang po ning ako ay nyawa man po ni kanang ayo biya gyud mo og kanang kuan nga ang ako nga buot ra man ni dili man gyud ko expert sa mga disclaimer. I'm not dili gyud ko expert, dili ko maayong istorya, dili gyud ko ingon nga kanang labi na sa akong mga tanaman ana kanang magkuan ko mag-share ko nga mura bitaw o kana informative dalalag gyud na mga kuan ang ako dala lang na gyud hinuon mga kana bitang kanang mo nagiingon nga be happy, you're growing old, and katawa lang gyud ang buhay oy kay kanang usahay man good sa kadaghan natong mga problema need gyud ta nga mo ako man gud kay kog lahi man gud ko kay kanang kung naagyo ko yung naon affected kaay ko unya kanang dali ra dayon ko kanang maguol dugay akong mawala ang akong kaguol mo na nga mulang need gyud ang akong ibuta nga kanang i-convert na ko sa ako bitang kanang problema kaguol murag pagkataod-taod na agyo ko transformation nga kinahanglan wala na kuan kanang kaayo mo saka atong BP di ba mga kamigs karon ako din naglingkod-lingkod ko din kay tagulat ko atong naay na kuan dito o diliping sa saging. Ang ako yun yung share para ra gyud mi sa pareha nako nga magpuuma nga naa sa bukid nga tagulat sa mga trabaho makarelate gyud ani ang mga mag-uuma nga pareha nako. Kadyot lang mga kabukid ha kay ako sa tuntan-awon dito kay basig na po to sila ipangutana sa ako. See you later. Hapit naman po mo ulan mga kabukid oy. Lahi karon kay kanang dili man ta mag-uul nga muulan kay mo man gyud na importante nga muulan may gali kay ulan pa karong mga panahon na kay Marso naman salamat sa Ginoo pero mas mayon ta og kanang mo kuan lahutay lang nya gabiin pud unta muulan og dito ko gikan nagbaklay ko layo akong baklay pero may naman lang guni kay exercise man gud mga kabukid. O mga kabukid, mga megs,
Maulang to ang akong sharing karon nga akong vlog karon nga adlaw. O that's all for today. Thank you for watching. God is good. Hello world, hello bukid. See you for another vlog. Bye mga kamegs. Ug salamat sa akong mga subscriber ug sa nananaw pod sa akong mga videos. Bye!